May adlaw nga Sabado, mga higala, ani anapod ko aron ihatod kaninyo ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Ania ang maayong balita sa Cebu. Ang Department of Environment and Natural Resources 7 inubanan sa mga partner agencies niini milusad og kampanya pagpanalipod sa kinaiyahan gitawag nga Love Our Earth campaign. Ang maong inisyatibo gisugdan sa usa ka NGO, ang Regional Center of Expertise Cebu, ug gisuportahan sa maong ahensya o uban pang government agencies. Ang maong kampanya nag-awhag sa katawhan sa pagmugna sa ilang mga kaugalingong eco-bricks, pinaagi sa pagkulikta o pagbutang sa ilang matag-adlaw nga plastic waste ngadto sa usa ka plastic bottle. Sa pag-recycle o sa dili paglabay sa mga plastic nga basura, ang maong kampanya nagtumong sa pagprotektar sa kinaiyahan, ilabi na ang mga marine resources, batok sa daotang epekto sa mga plastic waste. Ang maong ideya nga namugna sa naisgutang NGO, gihatagan og suporta sa DENR o sa Association of Regional Executives in Region 7, pinaagi sa paglusad og opisyal nga kampanya, nag-awhag sa publiko sa pagdangop o pag-apil niini. Ang publiko mamahimong moapil sa Love Our Earth campaign pinaagi sa pagbuhat sa ilang personal nga eco-brick gamit ang plastic bottle. Ang moapil sa maong kampanya kinahanglan nga mopirma sa Pledge of Commitment isip simbolo sa ilang suporta o commitment alang niini. Ang launching sa Love Our Earth campaign gitambungan sa mga regional directors sa mga regional line agencies sa Central Visayas sama sa DepEd 7, DSWD 7, MGB 7 ug EMB 7. Ug alang sa dugang kasayuran kabahin sa Love Our Earth campaign ug Make Your Personal Eco-Brick, mamahimong mobisita sa Facebook page sa DENR 7 Central Visayas. Mauusab kini ang maayong balita sa Bohol. Nagka-problema ba kamo sa mahal nga kobrada sa plitihan? O sa kawalay sakyanan nga moagi duol sa inyong gipuy-an? O bahinon sa sakyanan nga halos mabungkag na sa kakabuk o kadaan? Sa nagpuot nga aso nga mura gidauban ang lubutan sa imong gisakyan? Dinis Bohol pipila na lang kaadlaw, hinay-hinay na nga mahatagan og solusyon ang suliran sa transportasyon. 38 na sa 47 kakalungsuran ang nakagama sa ilang Local Public Transport Route Plan. Ang plano nga gikinahanglan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board agi og basihan sa ilang tugutan nga mga sakyanan nga mobiyahe sa mga lugar nga sa mga pampublikong sakyanan wala pagialagaran. Kunwa pagud pod magtamhang ang mga kanhing pangagamhanan, dugay ra gyud unta nga nahimo kining importante nga plan. Apan kay walay matan-aw nga kapasikaran, ang LTFRB dili makahatag og linya sa mga sakyanan nga mudagan sa inyong biyaheanan. Maayo sa Bohol kay human nasuta ni Gobernador Aris Aumentado nga kini ang suliran nga ang mga tao mangutang na lagmotor aron may masakyan, gihimo sa Bohol ang Intertown Public Transport Route Plan aron pasudlan sa mga sakyanang dipasaheroan ang mga ruta nga tadlas sa mga kalungsuran. Naisyuhan na sa LTFRB ang Bohol sa gikinahanglan Notice of Compliance sa Public Utility Vehicles Modernization Plan nga mao'y bag-ong basihan ug kung maaprobahan na, dalhon ang nahisgutang plano sa sangguniang panlalawigan aron sa ordinansa mapagamhan. Kung makalusot na ang ordinansa, ang mga kapulisan sa kalungsuran pwede na nga manakop sa mga iligalista nga nangobrag sobra, mga kagang nga mga sakyanan ug kadtong mga walay gihuptang prangkisa apan nagkolorom ug namasahiroan. Gikan diri sa Tagbilaran City Satellite Terminal alang sa maayong balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Aniya usab ang maayong balita sa Negros Oriental. Nipahigayon usab og kadiwa ng Pangulo ang Department of Agriculture sa dakbayan sa Dumaguete. Niabot sa 25 ka farmers associations ug people's organizations ang namaligya sa ilang mga produkto sa baratong presyo ngadto sa kadiwa. Mapalit dinhi ang klase-klaseng utanon, prutas, isda, ubang pang food products ug NFA rice na nagbalor og 25 pesos per kilo. Yes, I'm proud to say na this is locally procured from our local farmers galing from Mabinay, Baes, Gihulngan, and Payawan. Bagong giling
ang bigas natin na binibenta ngayon. Makabenepisyo sab ang mga mag-uuma sa kadiwa kay makapresyo ug makuha sab nila ang insaktong kita sa ilahang produkto. Barato gyud ni kaysanan kinawala naman dinhi ang atong middleman. Usa ni ka marketing strategy o marketing platform nga tagaan atong kahigayunan ang ato ang mga mag-uuma nga makabaligya sa diretso dinhi sa ato ang mga konsumidor. Ganinang buntag hantod karon nga oras na namikuan mga almost 8,000. Ang labing maayo nga ang tanang mga mag-uuma kan sa ilahang mga umahan nga makabaligya pud sila diri ingon ani nga kadiwa ng pangulo. Subay sa Memo Circular 2024-004 sa DILG, dapat ang matag LGU mo pahigayon og ilang kaugalingong kadiwa ng Pangulo matag 15 og 30 kada bulan. Gikan sa Dumaguete City, kini si Roy Lomotan sa PIA alang sa MBCV. Ug di usab magpauwahi ang Sikihor alang sa ilang maayong balita. Gikilig ba ang tanan? Nabati ba ninyo ang gugma sa kahanginan ni ining bulan sa Feb-ibig? Gugma ang naghatag kanato og kadasig ug kusog sa pag-atubang sa mga hagit sa kinabuhi. Dili lamang kini para sa mga batan-on, kundi alang usab sa mga hamtong ug sa tanang mga katawhan. Gugma ang nakahatag kanato og bulok ug kalipay. Ang mga lungsod sa probinsya sa Sikihor nagpasiugda og nagkaraiyang mga gimmick sa pagselebrar sa Valentine's Day. Adunay mga nag-andam para sa lang birthday tumong sa Valentine's Day. Adunay naghatag og bulak og chocolates ug aduna usab manglaag kuyog sa ilang mga hinigugma. Tara, subayon ta ang pipila ka mga interview ug sugilanon sa gugma gikan sa mga lokal. I will spend ang Valentine's Day today, and dili lang today but the next days nga mo serve sa katawhan, ma'am. As being public servant, so ang una ginato nga i-emphasize kinahanglan nindot ka og relationship sa imong pamilya. Otherwise, kung dili ka nindot og relationship sa pamilya, maapektuhan man nimo ang imong pagpanerbisyo. Pero kanang duha, kinahanglan maguna gud nimo ang Ginoo, God, family and public service. Magpuyo kayo ng tulo, nindot kayo mo kinabuhi, nindot kayo mo pagserbisyo sa katawhan, kinasingkasing gid ba? Way kapalit na niya kuan, i-recognize ka. For me, dili lamang karong adlaw nga makapadayag ta ngadto sa ato ang asawa, ngadto sa atong bana, ngadto sa atong mga girlfriend or boyfriend sa gugma nga atong gibati, kundili matag adlaw ato nang ipadayag. Labi na gyud ang gugma nato sa Ginoo. When tag-love man God or Feb-ibig, di lang siya about ani siya nga mga materials lang. It's about sharing or caring your loved ones. Alang sa maayong balita sa Sikihor, ako si Marifel Faith Hammond. Ug mao kato ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang mosunod. Ako si Rob Cabardo, ug mag-uma na pud ta sunod simana.